85.3 FM. 85.3. 85.3. Sunshine FM, adunay kadaugan. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong pahandling. Pagbantay sa tanan panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kamalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Imo ang siyang bahandli, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikuto sa balaang kasulatan. Nang butang may katapusan, mahal ang tanan. Bisan payo po dahil kanatong tanan na ikso ng atong oras, alas 4. 36 na sa Kabuntagon. Adlaw karon nga weekend. Bernis maigsoon.
atong pasalamatan ang Dios niini nga katapusan na usab nga adlaw sa simana. Ang Ginoo nag-atiman, ang Ginoo kanato naguban, ug ang Dios kanato nag-amping ug nagtipig kanunay sa matag usa ka mga panimalay. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga mga follower ug listener sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radyo. Labi na sa tanan karon nagwa sa Facebook Live sa Visayas at Mindanao o sa laing mga nasod. Labi na sa atong amigo nga si Sir Alejandro Cueva from Bai City gikan gayud sa Madereta. Salamat sa Ginoo. Kumusta mo diya, Sir? O ang Ginoo magapanalangin o magabantay labaw sa tanan sa tibok nimo nga panimalay. Kumusta man ang itong mga amiga at mga amigo diya sa Norsunian, diya sa Bai City Campus 1 at Campus 2. Although magkaeksonan, nagulat pa ko sa response magkaeksonan sa ako nga pagbalik sa ato nga trabaho kami at Exxon. Salamat sa Ginoo. Ilabi na ni Ma'am Norberta Yutratse. Ano na siya minsay gikan kayo sa Bulon, Bindoy, Negros Oriental. Good morning, Pastor. O sa tanan nga nagsunod ning mao nga programa dalaygon ang Dios sa laing higayon nga iya atang ipagpatipa mata niinig dapit sa kabuntagon to be the glory. God bless sa tanan. Wow. Salamat sa Ginoo. Ang Dios kanunay nagatiman kanato o nagbantay kanato ilabi na sa kinabuhi ni Pastor Argan Arias nga nagwasusab kanato karon o sa tanan nga mga Arias family diha sa dapit sa Manialas o sa Kangsagangkal ilabi na sa imuhang mga kinikanan. Labi na sa imong nga papa nga si Pastor Nonoy Arias. Adunay mensahe si Ma'am Norberta, kusog kaayo ulan diri Pastor. Reply lang ko. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta. Gaulan day karon diha sa Bindoy. Ug diri sa Tanay City dinhi sa naibutangan sa ato nga FM radio. Wala goy pagulan pero kanunay gyud siya nag kalundog tingali nas layo-layo lang. Wala ra magay problema basta ang kalundog layo lang basta ang kilat. O nagkahapong adlaw akong gi-off ang FM radio pagkahapon. Dugay ginako nga nabalik tungod kay sige ra magyud hangtod pagka alas 7 tingali to. Usa ko naka-open mahinungdan nga naka-hook up tagikan sa Cebu City sa 101 sa Sign FM 95 gikan sa Sitio Kalutugan, Barangay Sardinia, Malaboyog, Exxon. Nato pasalamatan ang Ginoo sa lain usab nga hugna sa atong kinabuhi nga gihatag kanato nining mga tagdaa, nining mga adlaw. No diya akong i-play ang request ni Pastor Argan Jacob Arias nga song by Bill Aharo sa title mga kaigsunan nga Kristohanong Musikero. Before ko mo padayon sa unahan, pero ato kining haniganis mga pagampo ang ato nga mga buluhaton aron ato ni nga proteksyonan ang tanang mga programa nga ipaabot din sa mao nga dapit labaw sa tanan sa matagusan nato ka makinabuhi nga din ato siyang pasalamatan o ato siyang pasidunggan sa tanang panahon Exxon nga sa iyang pagkamayo dili nato ma-explain kung unsa siya kung kinsa ang Dios nga nag-atiman kanato sa atong kinabuhi labaw sa tanan sa atong mga panginahanglan Exxon. Padayon siya nga nag-supply, padayon siya nga nagproteksyon sa tanang panahon sa matagusan nato ka mga panimalay. Ilabi na sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3 o sa ato nga amigo diha sa Senior San Jose Chapel diha sa Barangay 4 sa Tanay City. Kumusta Ma'am Sir? O kumusta ang inyo nga mga kalihukan diha sa dapit sa Tanay City, Maigsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live nga ang Ginoo kanunay magapanarbaho kanato, ang Ginoo kanunay magauban o magaproteksyon labaw sa
kasulatan. Ang katapik na yung aktir. Kung sa manang karakter, pastor, that is kinaiya. Muna nga, ang kinaiya sa tao, lisod kina siya nga mawala kung dili ni siya magpa-dominar diha sa minsayes Ginoo. Unang atong fokusan ang atong introduction karon atong ipaabot ang kinabuhi ni Jose sanglit nga tuwa siya sa budir or mga area ni Hari Putipar ni atong mga panahon na. Nga mismo si Jose wala siya kaako o pagpanamas-tamas bisan paman gi hatagan siya og higayon sa asawa ni Putipar o maupagyoy nanintal o naga wag yun siya magpadala mga igsoon even sila na lamang duha sanglit ang hari nga mao si Putipar mga igsunan wala niya itong mga panahon mao nga wala usik ini usi ang pagsalik ni Putipar na itong mga panahon na niingon siya sama migrangko sa imuhang bana pero ang iya nga didilik mao sa iyang asawa o niya sa oman na imong pagyang asawa ni Jose o nga mingabot sa punto igsoon nga nabilang ko itaon si Jose sa sala nga dili tinuod tinumo-tumo unang ikaw ug ako dinis kalibutan kung matinud-anon kang nangalangad sa Ginoo ikaw mahimo nga sad-an tanawa si Jesus. Even gani ang duha ka mga tao nga nagpitay dito sa cross ang usaming simpatiya ming laban ni Jesus apan ang usawa gid mo laban bisag nakabalo sila sa ilang kinabuhi na usa sila ka daotang tao samantalang si Jesus wala mag-abot ang mga igsoon. Labing kamahanan o mahigog maon ka nga Dios sa Amahan. Salamat o Dios sa imong pag-iguban o pagbantay kanamo o Dios. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman. Salamat o Diyos sa imong pagtipig. Nga di mo kami gitabunan kanunay sa imong habiling nga dugo. Labaw sa tanan, sa tulo na mo ka mga anak, sa akong ugangan, o sa tanan na mong makaigsunan ni sa balog, Lord. Dapit sa Pilipigan, pinanguluhan ni Pastora April Mia Kapturan, kung diha sa kangkoy o Diyos sa mga Ilhik family, sa pamilya ni Brother Mario Ilhik, Sister Roslyn, o sa tanan nga naminaw dinhi sa Sign FM sa kabukiran man sa Bayawan City sa kabukiran man sa Tanay City Lord sa kabukiran man sa Bai City Lord labaw sa tanan sa nagawas karon o Dios sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao even sa ako nga wife karon nga naa sa KC Lord ako mga pag-ampo anak kanimo padayon kang magaproteksyon magabantay padayon kang magatiman atagi sa kanunay may panglawas kondisyon sa tanang panahon nga nining mao nga bulan na o Dios ikapito niya ka bulan sa mao nga dapit apan salamat o Dios nga imo siyang iatagan o kadaugan kanunay o salamat o Dios nga imo siyang imong pinasay bisan pa man sa iyang mga amo Lord ako mga pag-ampo anak kanimo nga nini mga tagna samtang kami magapadayon sa pagpaambit sa imong mga pulong mga mensahe amo kining paningkamutan nga among maaplikar amo kining paningkamutan nga mahimo namong ikinabuhi samtang kami nagahulat sa imong pagbalik dinhi sa silong sa langit Lord. Salamat Amahan sa imong pag-atiman kanunay kanamo. Salamat o Dios sa imong pagtipig nga imo kami itipigan kanunay sa imong pagkamaayo Lord. Ako mga pag-ampo nga kanimo nga din ang imong mga pulong mo'y muhatod ka na mo sa kausaban sa mong kinabuhi dinhi sa silong sa langit Lord. Nga din ang among kinabuhi mahimo kining mahaong sa imong mga pulong mga mensahe Ama. Wala kami arang mahimo kung wala ikaw sa mong kinabuhi. Tanan nga trabaho nga imong ipiyal ka na mo, tanan nga obligasyon nga imong isangon ka na mo, among kini nga paningkamutan uban ang imong tabang Lord. Kaya kung wala ang imong tabang, wagod kami mahimo nini. Walay kalampusan gikan kanimo Lord. Apan kung kauban ka kanunay kanamo, ipahilikay mo kami sa bisan unsa nga mga katalagman, mga pagsulay ang maabot kanamo. Sama sa kinabuhi ni Jose o Dios. Kaya mo siyang ipahatagan o
insakto o giya gikan kanimo aron siya dili makasala batok anak kanimo Ama. Salamat o Dios dinitak na og dapit sa kabuntagon nga din ikaw ang among gihimaya, ikaw ang among gituboy ug gibayaw sa tibok namong makinabuhi. Ug sa tanan karon nga nagasunod dining mao nga programa, ikaw magapanalangin sa matag usa kanila. Labaw sa tanan sa amo nga station manager, Reverend Gideon Candelario, Pastora Russell Candelario uban silang duha ka mga anak. Sa among general station manager, Reverend Kim Ryan Makasaol uban ni Ma'am Aisa, ug sa tanan nga mga DJ sa Sign FM, ug sa tanan nimong mga alagad Lord, sa tanan nga mga FM radio, sa mga commercial FM Lord, labaw sa tanan nga nagasunod dining mao nga programa Lord, ikaw magapanalangin kanila. Doon na sila mga tinguha silang kinabuhi, doon na sila mga desire sa kinabuhi Ama, doon na sila mga pangandoy Lord, sa mga ginikanan Lord, o sa mga estudyante, mga kaestudyantehan nga dunay mga pangandoy gikan kanimo. Ikaw o Dios magapahilig kay sa bisan unsa mga tentasyon sa ilang batan-ong kinabuhi aron sila magbalang puso sa ilang pag-eskwela Ama. Bisan pa man sa among pangulo sa mao nga Pilipinas Lord, sa among presidente, mga senador, mga congressman, mga gobernador, mga mayor, mga konsyalis, mga barangay captain, sa tanan nga adunay katungdanan giyahi ang matag usa kanila. Kaya din among matagamtaman Lord ang pagkaanindo, ang magpuyo kami nga adunay kalipay kalinaw, kahusay ug ang pakigdahit may magabugkos kanunay sa matag usa. Labaw sa tanan karong umalabot ng pinilay karong Mayo o Dios 2025. Kaya din ang imong gugma may magabugkos sa matag usa. Bisan pa man pag sinabtanay sa matag usa, ug ang matag usa o Dios aduna may kakawasan kung sikinsa man na maabutan sa mong kasing-kasing o na nagsalabutan. Nagkinsa katong takos ug angayan ug karapat-dapat sa mga trabaho nga imong ipiyal kanila man. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo kanunay kanamo. Kaya ikaw nagtagpo nagsuplay sa pagmintinar dinhi sa Sign FM Lord. Labaw sa tanan sa imong paghatag kanamo kagawasan kanunay. Salamat o Dios sa pribilehiyo kay gayunan imong gihatag kanamo Lord. Sa tanan nga imong gihatag ug ipiyal kanamo Lord, ikaw ang akong gipasalamatan ini, ikaw ang akong gituboy gibayaw. Wala ko irang mahimo kung ikaw sa akong kinabuhi. Kanungganan kay mayaan nga nagyud kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus, ang tanan mag-ingon. Amen. Oh, amen. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol, ani ano usab ang inyong ubos nga alagad, ubos nga amigo, ubos nga sulugon, ubos nga higala sa FM radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio. May buntag ka natong tanan Luzon, Visayas and Mindanao, o sa tanan karon nga maka-open sa Facebook Live, o sa tanan karon na minaw sa Sign FM 95.3 dinhi sa Kabukiran. Kutob sa maabot sa mao nga power of frequency nining mao nga estasyon, ang Ginoo magapanalangin labaw sa tanan sa nagwa sa Facebook Live sa kinatibuk-an sa Pilipinas, ilabi na sa laing mga nasod. Igsoon matud pa ni Ma'am Norberta Yutratsi, kusog kayong ulan diya sa Bindoy, o niya kusog kayong ulan igsoon dili masab nimo madungog gawas kung doon na kay headset o na nga ang headset mga kaigsunan makatabang sab na sa panahon sa weather condition, tungod kay kung mag-ulan di sab nimo madungog ug maklaro ang mga mensahe, kay ang ulan magyud madungog igsoon while tamaminaw sa mga programa sa mga alagad sa Ginoo. Ana atong ipasalamatan ang Ginoo sa mga kahigayunan nga gihatag kanato adlaw karon nga Biyernes, una nga everyday maigsoon do na tay nagkalain-lain nga obligasyon may inungdan kapong adlaw ato lang yun nga gibali-bali ang ako nga mga panahon sa pagkakaroon ikan sa elementary hangtod na sa senior high school tungod kay doon na magputay obligasyon sa mao nga dapit o
Manang kabong adlaw bisan init. Mingdagyaw ko maigsuon unya mingubag sa mga ko nga nawong napikas tungod kay doon na magoy disprinsya sa atong mga tango na dili ta ka bukat-bukat nigurot sa maigsuon kay siyempre kainit niya kapaspas ta og sip-sip sa mao nga ground aron ta maka-contribute ba sa panahon nga wala pa gyud ko mahibalik sa formal diya sa mao nga eskwelahan. Una nga kining tanan maigsoon kanunay lang nato ni nga gimanage sa atong oras aron ato gyud nga mahinay-hinay pag-obliga ang mga nagkalain-laing trabaho nga gipiyar sa Ginoo. Ikaw ug ako mumusta sa ako kung sa trabaho gipiyar sa Ginoo ako ato pagituman ato na baning kinabuhi dili pwede nga magbalik ka bala kasulatan apan wala nato matuman uban nato kinabuhi ang bala kasulatan siyempre kung itunan ang kinabuhi ni Jesus ang pamaagi sa Ginoo mao nga ato ni nga basahon maigsoon unya usa pa ko mo padayon ngadto sa unahan ako unyang i-play ang request ni Pastor Argan Arias nga musikero, Kristohanong musikero, sung by Bill Aharo Exxon. Una nga ang ato karon nga topic Exxon, that is character. Ingon diri ang definition sa character Exxon, the qualities that make a person different from other. Ang quality sa usa ka tawo, ang kinaiya sa tawo, katinud-anay nga kinaiya nga naka-adapt sa kinaiya ni Jesus, doon na sa gitawag qualities. Wow, talagsaon, pinasahi nga dili ikakumpara sa laing mga tao. Atong hinumduman mga igsoon dinis kalibutan nga ang kinaiya sa tao lisod yun na nga mawala kung dili ni siya magpakoreksyon, magpakorehir diha sa pulong sa Ginoo. Kaya nag-ingon diha sa Galacia Kapitulo 5 versikulo 19 ngadto sa 26, sayon lang ang pag-ila sa tawhanong kinaiya. Og diha mga kaigsunan mahibal-an kung unsa ang tawhanong kinaiya, that is character. Mao nga ang kinaiya ni Jose kanunay ito siyang mapailupod gikan pagani siyang mga igsuon o sa iyang mga ginikanan. Nagatiman to siya sa mga karnero sa iyang papa nga mao si Jacob. Onya doon na to sa mga igsuon nga lahi o mga inahan pero pareha og amahan. Managsuon sila sa amahan pero lahi sila mga inahan. Mao nga niabot sa punto nga gihulog to siya, gidaog-daog pag-ayo sa iyang mga igsuon tungod sa mga kasina. Mao nga kung ang tawo mabutang sa una-una kasing-kasing kining kasina musamot o gara ang tawhanong kinaiya. Mao nga sayon lang ilhon ang tawhanong kinaiya diha sa mga Galacia o ang kinaiya sa dunay espiritu sa Ginoo. Mao nga ikaw ug ako kung doon na kinaiya nga sama sa pag-ila diha sa mabasa sa mga Galacia, ato na siyang i-contradict sa atong kinabuhi. Paningkamutan na nga mahaong ang atong kinabuhi diha sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, ilabi na sa nag-share nining mao nga programa ang Ginoo magapanalangin. Mao nga akong gipasalamatan ang Ginoo nga matag buntag kanunay gyud ang makapaabot og mga mensahe depende sa kuryente diri sa kabukiran. Aduna may mag-run out, doon na po'y mawala ang wifi connection, pero sa pagkakaroon may igsuon nindot na ang dagan sa wifi connection makadlawon. Una nga akong ipasalamatan ang Ginoo sa nag-supply nga si Sir Raymond Guevara diha sa Tanay City, may igsuon din diha mga nagasukan ang ato nga wifi connection. Kaya dili ta makapaabot sa laing mga nason sa kinatibukan sa Pilipinas o
Kutob lang ta sa mga FM radio. Maka-broadcast ta mga kaigsunan kung walay wifi connection. Unang akong i-play usa may igsuon usa ta mobasa sa balang kasulatan ato sa hatagan o pagtagad ang request ni Pastor Argan Arias sa iya nga Kristohanong musikero sumbay Bill Ayaro maigsoon. Una nga atong pasalamatan ang Ginoo sa mga alagad sa Dios nga nagasunod nining ato nga mga programa. Mga FM radio, mga commercial FM radio, although doon na tayo nagkalaing-laing mga DJs sa nagkalaing-laing nga mga commercial FM, ato silang nahalubilo maigsoon even doon na yung mga panahon nga sila musunod nining ato nga programa. O pintatanan maigsoon, wala tayo gidipigan, wala tayo gidipinsan, wala tayo gihatag kag pabor-pabor mga simbahan. Kay kung muhatag tag pabor-pabor maigsoon, debate ragyod ang sangkutan diha sa social media. Maglabananay ug sikin sa insakto wala. Dili na mao'y plano o kabubuton sa Ginoo nga mao'y napundar nganong napundar ang FM radio. Mao nga wala ta nagdala sa title sa simbahan. Kanunay nako ning gipaabot sa atong mga follower ug listener dinhi sa Sign FM 95.3. Ang atong gipaabot ang mga mensahe sa Ginoo ug ang pagkamaayo sa Ginoo nga ikaw ug ako iyatang giatiman sa tanang panahon sa atong kinabuhi, even sa atong mga follower ug listener. Nga moingon sila nga wala ta magdalag title sa simbahan. Nganong dalon man nato ng title sa simbahan? Nga dili man na mao'y muluwas nato sa panahon unya sa pagbalik ni Jesus. Ikaw ug ako kung makinabuhi ka sumala sa mensahe sa Ginoo, moingon jud ko 100% kaluwasan kadaugan ang atong maangkon. Lamang paningkamutan nato ng atong kinabuhi mainline diha sa mga mensahe sa atong Ginoo. Ikaw ug ako nagkinahanglan ini kanunay aron ta magiyahan higala mga pinangga namo nga mga followers, mga listeners sa Sign FM 95.3 ug sa tanan nga mga viewers sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, labaw sa tanan sa nag-hook up nining mao nga programa. Ato ning i-play mga igsoon. Okay, mao ni request ni Pastor Argan Arias, musikero, Kristiyano mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa atong nag-request kahapon pa ni Mexon o niya atol man nato nga gi-hook up sa 101 sa Kalugtugan igsoon. Na may tapat na hangarin, mapaglingkuran siya. Ang talento kong ito ay pinagpapala niya. Mga awitong Kristiyano, ako'y natutong lumikha. Kristiyano, musikero, ito ngayon ang buhay ko. May ganap na umaawit para kay
salamat sa Ginoo, musikirong Cristiano. Salamat sa Ginoo sa pag-watch ni Brother Pimi Aboy. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Aboy family diha sa Bantulinaw, Manhoyod, Igsoon. Salamat sa buhay nato nga Dios nga ano na siya nga nag-atiman o nag-amuma sa matagusan nato ka mga pamilya. Ato na ni siyang basahon maigsoon ang ato nga topic karon, karakter. Muna nga ang kinaiya sa tao kung mao gini maghari kanunay maglisod ta og kontrol kung walay balang kasulatan. Kaya ang kinaiya sa tao kung makakita og away, maemosyon, masuko, dili ka kontrol sa kaugalingon, pero kung naa ang Ginoo makakontrol man ta, kay simpre makahuna-una man ta nya dili pwede nga magpadala ta sa atong emosyon. Ang emosyon magud sa tao maunay makahatag, makakuba sa imong pagkatao. Simpre dunay mga tao nga musali kanimo o niya wabot ang panahon nga maemosyon ka, dili nakakakontrol sa imong kinaiya, o niya doon na kay mga pinulungan nga mabungat nga dili maayo labaw sa tanan supak sa atong Ginoo. Madismaya, moingon man na nga wala ko magtuo nga inaana din na siya, o di ba? Sa kinabuhi ni Jose nga to karon nga hatagan og dakong pundasyon, ang kinaiya ni Jose maigsoon sikat pa sa iyang pagkatao, sikat pa sa iyang kauban sa iyang mga igsoon. Usan ni siya katao mapaanom-sanon, mapailobon, musakripisyo, o hinungdan, nakita sa Ginoo, sa kinabuhi sa usa ka tawo nga maosi-osi, nga karapat-dapat sab siya, nga tagan og dako nga trabaho. Dinis kalibutan maigsoon, ikaw ug ako nakalain-lain magyutag kinaiya. Even sa atong mga pagpanarbaho, mga posisyon man, kung unsa man ang gipiyal sa Ginoo kanato, mahimo matang pastor, mahimo matang pastora, mahimo matang leader sa nagalain-lain nga departamento. Una nga matag-usa nato ang uban may makakita sa ato ang kalihukan o ato ang batasan. Pero kita nga ang atong batasan igsoon, dili ta kabantay kung unsay atong batasan, kay kung unsay atong batasan kinaiya, bisan batik na sa uban ang batasan sa kaugalingon nga batasan sa iya nga kaugalingon lamang, okay ra na para sa tawo. Pero diha sa Ginoo, kung supag yun sa Biblia, supag yun na. Amen ba? Mao nga kung atong basahon ang Galacia Kapitulo 5 versikulo 19 ngadto sa 26, sayon pag-ila sa tawhanong kinaiya. Ang ato karon nga topic, that is karakter, kinaiya o kali kung Tagalog ba. Ato nang gibasa ang definition animation, daingon diri sa definition, the qualities that make a person different from other. Wow, doon na say nagkalainan yun, o doon na say quality pag pinasahi. Kung ang kinaiya sa tao iyang nature mao nga diha na himaybalan kung unsay kinaiya mo, mangani nga ang banag asawa kung sa ilang panag-uyab dili pa na sila magkasinati ay kay siyempre dugay na maigsuon. Adunay mensahe ako sa basahon ni Sister Jovelyn Erosido. Kumusta ba mo diha sister diha sa Lamuas o sa tanan nga mga Erosido family o mga team family? Kumusta ba mo diha sa atong amigo tungod kay ang kinamagulangan sa bana sa imuhang nga bana nga si Renord team ako yutong classmate ani ato grade 3 diha sa barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Mao nga diha ang mga Romano family diha sa Lamuas, halos mga Silva family ako na nga kailah kani adto tungod kay gikan sa grade 1 sa grade 6 dinhi ko nag-graduate sa barangay Santo Niño ug hangtod sa Lunoy dito ko mi graduate og high school kani adto sa 1998.
usa taning eskwela sa college year 2000 until now nalangyapon ta nagpabilin igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Argan Jacob Arias. Salamat sa Ginoo sa imuhang pagpaabot nga pulong nga matuod kay kun ang tao nga wala naglakaw sa espirituhanon nga kinabuhi, piki kaayo iyang mga aksyon. Wow, tinuod gina Pastor Argan. Piki kanang tikpak kunwari pa. O niya kana siya ka piki nga kinaiya, mahira na siya atubang. O niya, grabe kay na silang makadaig nimo pagbantay sa luyo. Kay tingkuyon ka. Lami ra ba kayo nang mo dapig-dapig mga igsoon o istorya o niya dakop-dakopon. Himan-himan maigsoon to anang kaslayo isumsuman. Kung sumsuman maigsoon gipartner na kasubok-hubok. Mauna nga mga pangdaot diri, pangdaot dito, mauna yung mga piki nga kinaiya. Og sayon lang kay ng sabton og ilhon matud pa sa mga Galacia kapitulo 5 versikulo 19 ngadto sa 26. Nagsunod lamang yun ni kung imo ni siyang basahon ang kinatibuk-an ni ining kapitulo sa mga Galacia, pag-ila sa tawhanon kinaiya, pag-ila sa usa ka tawo nga dunay espiritu sa Ginoo. Wow. Mao nga sa kinabuhi o kinaiya ni Jose, diha siya gipamatud-an nag-uban gyud niya ang Ginoo. Mangutana ko, unsa may kahimtang sa tao nga nag-uban kaniya ang Ginoo, kanunay na siyang saksis. Unsa man ang saksis, Pastor? Magmalamposon kanunay sama sa kinabuhi ni Jose. Eben gibutang-butangan siya, gitumuan siya, giingnan siya sa asawa ni Potifar, lagot kay Potifar. Ing namakak man sa iyang bana, nga matot pa siyang asawa, gilugos ko unta ni Jose, pero siya ba'y nangitag pamaagi nga makiksiks. Hello, lawas to matong panginahanglan. Mao nga ikaw ug ako dinis kalibutan, mga bana ug asawa. Diha gyud ni mahibalan kung magkalagyo mong duha. Kung unsa mo ka matinud-anon sa inyong relasyon. Ako nga wife kani adto sa 2012, ato nag-Malaysia, bata pa na 23 pa edad. Na-assign ko sa Mabinay campus kani adto. Sige kog dala sa mga kauban nato magtutudlo. Ingon nga wala bitaw imong asawa, sir. Eko bitaw kay mao man na inyo ang binuhatan ng hilom. Kaya nakabalo man silang pastor na ako atong mga panahon na nangabukog pa. Eko kita kung unsay atong pinuhatan dili nato itudlo ngadto sa uban. Kay maunay maka atong latawon ha. Kung ikaw makahatag og kagubot sa imong pamilya sa ubang pamilya, hinumdumi ug at na nga silot atubangan sa Ginoo, wala na gud sila nako mag-usok o igsoon o sulti. Dunay mensahe si Ma'am Teresita Acab Bobis, Sister Teresita Acab Bobis. Good morning po, watching from San Jose del dunay mensahe sa Bulacan, may igsoon. Salamat sa Ginoo. Kumusta mamudiha sa Bulacan? Nang salamat sa Ginoo sa inyo mga kinabuhi nga kanunay gyud nga nagasunod sa atong programa aron ta magiyahan ini. Ato na ning basahon mekson, pero ako ra gyud nga monitoron ang ato nga pagbasa aron ako nga mahatagan gyud pagtagad. Kay dunay mga panahon maigsoon usa kun ako mabasa humana ang live maigsoon mo na nga mga og dispensa kay usa lamang ka cellphone diri. Mao po'y atong gigamit og monitor, mao po'y atong gigamit nga dirita sa pag-live mga igsoon. Ato nang basahon ang kinabuhi ni Jose. Mao gini kinaiyag yung Jose kaniadto. Mao nga ang yang kinaiya haom gyud sa kinaiya ni Jesus. Bisag unsaon siya o pasangil, relax lang gyud siya. Muli kay siya kabilago siya mo ipsot. Og tukirok pang pagkatawo, moingon pa nga wala bitag pana ani. Siguro na ni o niya asawa biya sa hari di perting pagka flawless
Sa pasiyaw pa, flawless kayo, mamors, dili keyboards. Diba? Mangutan ko, human sa inyong pagbuhat, sa pagkikilawas, matagbaw ka ang tawa laoy. Mangita na ko naglain, bisag maurang pormaha. O may katagbawan ng tao, mumangani ang tao magkaigsunan makaangkong butang, mangita na kong laing butang. Mao nga, ikaw o ako, dapat magiyahan tas Ginoo, magtuon tas bala ang kasulatan. Ang atong amigo karon giha sa San Jose, Senior San Jose, magkaigsunan sa chapel, diya sa Barangay 4, Tanay City. Kanunay usab nga nagasunod sa atong programa o nagwas nining mga takna karon. Sa gikaingon ko na wala tay denominasyon o sikta title sa simbahan nga atong gidala aron ato nga ingnon wala na mo'y kaluwasan, kami ray maluwas. Ang kaluwasan maigsoon wala sa tawo na as Ginoo. Ikaw ug ako mga tubang ang matakusan. Ang atong obligasyon, ang atong trabaho, ang pagpaambit o pagkinabuhi nini aron ikaw ug ako mahimo kang sukaranan, mahimo kang pundasyon sa ubang pang mga katawhan wala makahibalo diha sa kamatuoran. Maunay tinuod igsoon, ako na ning basahon. Ang atong oras alas 5 na gabi. Alas 5:15 na mga igsoon. Ako ra ning pahinay-hinay kamay ning background. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Unsay giingon dire sa Genesis kapitulo 39 bersikulo 6 ngadto sa 23. Ato ning basahon ang tinud-anay nga kasaysayan og mga panghitabo nga human sa tentasyon ni Jose. Nag-uban gyud ang Ginoo ug diha gyud na nabal-an kauban niya ang Ginoo. Kay bisan sa kasuko sa bana sa usa ka reyna nga mao si Potifar, nangita pa magpamaagi nga bisan pa man dito na si bilangguan, gitagaan pagyapok pabor si Jose. Grabe sa. Hangtod nahimo siyang gobernador sa kinatibuk-an ni atong mga panahon sa Ehipto. E kung wala pa ito makalampos si Jose sa tentasyon, wala di kung mahitabo nga maabot niya ang dako nga trabaho hasta iyang mga ginikanan, iyang mga igsoon dito sa Kanaan, na perti ng gutoma mga igsoon sa pila ka tuig. Imagino ni mo maubutoy 7 ka tuig nga hulaw. Grabe sa Pilipinas, wala pa may nahitabo nga usa ka tuig. Sa panahon ni Elias nga nag-ampo siya, sulod sa 3 ka tuig ug tunga nga dili pa ulanon hasta si Elias bisan asa na lamang paingon. Pero ang Dios nagbuhi kang Elias, moingon si Elias. Mingon ang Dios nga to kang Elias, hala lakaw dito sa unahan, dito sa kabukiran kay to sa Sisapira. Nga usa ka balo nga moateman nimo, dunay usa ka anak. Diba? Ang Dios na'y mangitag pamaani. Ikaw ug ako igsoon kung magkinabuhi ka nga sumala sa plano kabubuton sa Ginoo, dili ka magproblema, dili ka mapalaka, dili ka maluya, tungod kay ang Dios nahibalo sa imong mga panginahanglan matagad no. Atong basahon mga isa. Ingon diri sa 39 bersikulo 6 ngadto sa 23. Una nga sa kinabuhi ni Jose atong panahon na dili biya to lalim. Ganuman ug sa uban pang mga tawo nga tinawhanon nga kinaiya sila ra biyang duha moingon beto kini kay walay bana, kini kay walay asawa, siguro na ni sikpaw giniro makapanghilawas si koron ani makasex ko ani mamors karon. Onya mangutana ko pagkahuman, matagbaw ta, matagbaw ang tao dili oy, musob na sab hangtod masakpan matud pa sa pasiaw na kabaan sirok ug unod ba daghang mga tao nga daghang kay dagko karon matud pa niya, matud pa sa akong amigo pastor, sirok maguna sila mao nang nagkasakit og stage 4 cancer, prostate cancer karon nagtinga. Kaya nga naman, kusog kay manghilawas ng mga beer house. Paimusla ng panahon mga kaigsunan sa ilang pagkataas o brangko. Kung sa may
mas taas ang sakripisyo kaysa paglipay-lipay sa usa ka tawo in the few minutes or seconds. Hello. Kung ang tao mga kaigsunan human sa imong pagkikilawas, wala na kay duga. Klaro na. Mag-uspag na ang tao. Apan hinumdumi pagkahuman niya na ikaw ug ako may magsakripisyo. Mao nga si Jose, wa gyud siya magpadani. Bahalag buibsod siya kada adlaw magyud sa gitintal sa asawa niini sa usa ka hari. Hangtod na ilog ang sapot kay nang lugos na magyud, ang babae na may hinuon ng lugos. Moingon na magyud, hala sige, magdulog ta diri. Wala akong bana, kita ra gyud duha. Siguro gini. O niya kining sipat maglaki, bahalag ingnon siyang bayot. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Jason Marquez Canyelas. Salamat sa Ginoo sa mga Marquez family ug sa tanan nga nagwas karon mga kaigsunan si Ma'am MF Sunshine Samuel mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa inyong pagwas karon ug sa pag-share nining ato nga programa. Ato na ning basahon kung say nahitabo ni Jose. Nadala ba gyud ni? Wala oy. Mao nga nalagot unta ka Spotify pagkabalo niya. Kay grabe man kaayong nangatarungan si sa asawa maigsoon. Gilukos kong unta ni Jose. Kining usa ka tawo nga imuhang gipaabot diri. Ay. Mao nga ang tinud-anay maigsoon, waingon na gyud ko. Ang ako nga wife gikan sa bata pa to 2012, 23 pagod iyang edad. Niya hangtod karon to ana po Saudi Arabia. Ako siyang gingnan, bisag asa ka, bisag asa ko, bisag magkalagyo ta, hinumdumi, diha gyud ninyo mabalaan ang tinud-anay ninyong pagsalig sa inyong sausa-usa. Labaw sa tanan pagsalig sa atong Ginoo. Ay dili gud ka kapanamas-tamas, dili gud ka kabuhat og dili maayo labaw sa tanan atubangan sa atong Ginoo. Adunay mensahe si Pastor Argan Jacob Arias. Salamat sa Ginoo Pastor. Good morning sa ako Lola Linda, si Lolo Nunoy Sadrak og sa ako nga mga igsuon nga nag-follow ni ining programa. Wow. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-kasagangkal ni Sister Linda o ni Pastor Nonoy Arias mga kaigsuon ang Sadrak. Sa tanan karon mga igsuon nga nag-follow o nagsunod dining ato nga programa, ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Tata Makay Alatan from Paleo. Kumusta mo diha Brother Tata Brother Jason Alatan maigsuon diha sa Paleo. Wala na ko ka balik o niya pag ko sa Sabado mag-meet exam. Anya tingali mga kaigsunan ini mga adlaw do na koy mga obligation manggusab dinhi sa eskwelahan. Mao lagi na ako ra gyud enjoy ang akong kinabuhi. Uban ang tabang sa Ginoo. E mao man gyud ato nga papel dinhi sa kalibutan igsoon. Dunay mensahe si MF Sunshine Samuel. Good morning Pastor from sa maninawala man ni maigsuon ang adunay ni ditik mga kaigsunan from Bansalan, Davao del Sur. Wow, kumusta mo diha sa Bansalan, Davao del Sur? O niya kahapong adlaw maigsuon akong namatikdan dunay pag-urog ang area dire. O niya base sa ako nga pagduki-duki sa social media, adunay mga pag-alburuto sa Mount of Canlaon diha sa unahan sa gihulngan. Mao nga kun mo liho kani ang mga volcanic labaw sa tanan volcanic eruption, mulinog gina siya, siyempre mubuto na siya, gikan man na siya gitawag o kinahilanman. Mao nga ang Mount Talinis mga kaigsunan mo na sa gikuhaan sa gitawag o supply sa kuryente, sa gitawag o geothermal. Ay ang atong kuryente din sa Pilipinas naaman sa kainit sa mga vulkan igsoon. Even tingali ang Cebu City
ang Mount Talinis mao nay nagsupply tungod kay ang kanlaon nga volcanic dili kaya nga mo supply linison ang mao nga mga kagamitan o mga kahimanan tungod sa kakusog sa voltahe. Voltahe na migsoon kalayo na siya. Mao na nga sa gamay pa ko kaniadto nga igsoon. Doon ako'y nabalitaan nga daghang nangamatay pag upin niya sa mao nga diha sa dapit sa Maong Talinis maigsoon diha sa Palimpinon. Muna sa gitawag bag-aso. Wa pa magyud ko kanhana maigsoon. Kuto praman ko sa picture maglantaw ko nindot man diha mga kaigsunan tungod kay doon na tayo mga nag-OJT diha mga kaestudyantihan diha sa gikan dire sa Negros Oriental State University mga igsoon sila may nakauna diha lantaw. Mubasa na ko maigsoon ingon diri maigsoon akong basahon sa bersikulo 6 aron ang ato yun nga may balaan. Ingon diri sa bersikulo 6 ngadto sa bersikulo 23 niya ako lang yun ni nga i-monitor ang inyong mga messages aron atong mahatagan o pagtagad kay modalagan ning atong monitoring sa akong basahon diri kung aduna na may Biblia ingon diri gitiyal ni Putipar kang Jose ang tanan tanawa ra gud ang hari gisaligan si Jose sa kinatibuk-an ang tanan gawa sa iyang asawa siyempre ya binang asawa mo din ang ipiyal po sa imuha nga sinaligan mo'y kadako ang pagkabalbulyaso igsoon. Ingon si Putipar, ingon diri ipiyal ni Putipar kang Jose ang tanan og wala siya'y laing huna-hunaon gawa sa iyang pagkaon. Dako kay krangko si Jose ini. Si Jose maayog baro og gwapo nga pagkatao ayay. Kani bitaw pagkagwapo o pagkabaro murag pareha nato ba? Ayaw inang maigsoon nga bati ka, bati ko, kitang tanan gwapo. Kung may mong ganit ang bati, imong ginsulto ang Ginoo. Ingon ang balang kasulatan, ang Ginoo naghimo sa tao sama siya ang dagway. Kung may mong ganit kang bati, ama kong nawong, bati ama kong pagkatao, imong ginsulto ang Ginoo, imong ipakabati ang Ginoo nga mao may nagbuhat nato. Hello. Pero ang tao manggod, walang tao ra bagod sa iyang hitsura. May nga din, wow, likot na siyang mata, wow, hami siyang nawo, kung sa kahiyang i-apply ani, nga-apply tingali na siyang baksipil, sinchonso, mga isoon, head diri, head dito, pagkaabot sa init ng wa na, kaya nangabayod mga kaeksunan. Inibang munang gikinahanglan dyan may eksun, doon na tayo kaalam ba? Mumanggani, diha sa pagtuon sa Biblia, doon na ko kay kaalam gikas Ginoo dili kaalam gikas tao. Kaya manag-away man sa social media, mag-ilog mas tinubuan. Magpadak-anay mas title sa simbahan, bira sa pikas, bira po sa pikas, plaster po diha, unsa may title diha, title na mag-hisgutan. Pero wala mag-hisgot sa pagkamaayos Ginoo. Ingon diri si Jose maayog baro, wow, o gwapo nga pagkatao, wala madugay ang asawa ni Putipar. Giabot og kaibo kang Jose og miingon siya, magdulog kita. Tanawa ra ba? Naibong man nga tukang Jose. Mao pay niingon, magdulog ta Jose, wala bitaw akong bana si Putipar. Dali dire. May dire kay gingharian man humul-humul man Nadala si Jose wala. Maunay kinaiyan ni Jose, tiglikay goto siya. Sikat pa sa iyang pagkagamay, siyang mga igsuon, tiglikay ito siya eksamo. Bahalag unsaon to siya buli. Bahalag daog-daogon to. Ikaw ug ako, sa tibok kalibutan karon Luzon, Visayas, and Mindanao, mga managsuon doon na gawin nagkalaing-laing kinaig batasan. Na mga igsuon nga dili magpalupig, napoy managsuon nga magpalupig, napoy magsuon nga tigpailob lang yun. Bahalag unsaon sa istorya. Min ba? Maunay kinabuhi ni Jose. Pero ang tinud-anay nga gihatagan o takong katungdanan sama sa kinabuhi ni Jose. Ikaw ug ako mangutana ko karon, ato na bang nabuhat ang kinabuhi
kung nabuhat na ba nato ang kinabuhi sama sa kinabuhi ni Jesus. Hello. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Elsie Candelario from Cavite City. Kumusta man ang inyong kinabuhi diha sa Cavite City atong mga eksog mga magulang diha. Ilabi na sa imong kinabuhi nasayod ang Dios. Kung nasayod ang mata ko sa nga kitang tanan aduna gyud tay obligasyon para sa Ginoo. Tawag mata ko sa nato duna gyud nagkalaing-laing tawag sa atong Ginoong Hesus. Nagkalaing-laing hanay kasinatian sa kinabuhi, mga kalisod, mga problema, mga balatian, kawaladon, mga pagsulay, kanang tanan igsoon. Doon na nay kasulbaran labaw sa tanan nasayod ang Dios sa kapasidad sa mata ko sa kanato nga kaya gyud nato nga malutsan dili siya maghatag sa usa ka tawo nga labaw sa iyang kaarangan ug mga pagsulay nga dili nato kayahan. Adunay mensahe si Ma'am Clisty Pargan Revas Revolin. Adunay say mensahe maigsoon. Good morning Pastor og sa tanan anak sa Dios. Wow. Kumusta man ang tanang mga anak sa Dios. Adunay mensahe si Pastor Argan Jacob Arias request kog song Pastor My Love Be With. Toning ipadayon mga iso. Mangayo lang yung kong dispensa Pastor white cross kay i-mute mangguta sa Facebook unya i-block basta mga English maigsoon. Una nga kanunay gyud kong nagmonitor sa ako nga igsoon si Pastor Gideon nga once nga English ang i-play i-mute sa Facebook automatic ra bagyod niya dunay one time ang kakaigsunan wala na ko ka-open kay gi-block man ko mga igsoon. Unya mauna nga kada nako live akong bantayan nga doon na bay mga English nga Visayan version, Tagalog version labi na goodness of God aw kanang katong lamparahan. Unya na man ay English ana. Unya ang Google maigsoon kay mo automatic man. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Gausit Romano, Sir Sit Romano from Mabinay. Kumusta mo diha Gausit? Atong amigo nga makusganon diha sa taga Panyabunan. Panyabunan ba ni ilaha maigsoon? Uban siyang pamilya. Long time you see Sir Sit Romano. O sa atong amigo diha si Sir Marlon Cadiz. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Wow, saludo ko ani ako mga abdi ko mga amigo. Una nga gihatagan tagpabor sa ato ang bag-ong university president karon. Una ato siyang pasalamatan uban ang tabang sa Ginoo para sa atong panginahanglan sa atong pamilya. Una nga ang Dios kanunay man naghatag og pabor, naghatag og higayon. Unsa pa kaha ang tao dinhi sa kalibutan nga sila mismo nakahibaluman nga ikaw ug ako nagkinahanglan nini. Nang salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi nga kanunay gyud gihatagan og pabor sa atong buhi nato nga Dios. Adunay mensahe sige Pastor, salamat kayo. Ako kining basahon mga igsoon. Pagpadayon. Niingon diri. Si maayog barog ug gwapo. Wow, kini ra bang batan-on karon? Love at first sight. Labi na mo college na ka kay simpre ang mga college karon ang mga senior high school college naman na ang grade 11 o grade 12. Onya si kanyer associate naman unta na mo graduate naman na og 2 ka tuig. Onya mag-college na sila karon kay na naman na siya mag-17. Dili naman na hanto naman na 18 naman na maigsoon or 20 hapit. Dili naman na 20. Di simpre moingon man na ayaw na ko bot ipaha. Ayaw na ko bot ima inspirasyon. Ayay bali man ang inspirasyon na inspired na expired man ni noon. Dili man kahuman. Asa naman ang mga pangandoy niya? Dodong Inday. Asa naman ang inyong mga determinasyon? Muhuman yung kong eskwela. Kay inik kahuman ako, napay nindot nga istorya.
Ay ikaw ug ako ray nahibalo ana. Una nga sa akong mga anak, wala milaing gipangayo nila. Humana inyong pag-eskwela kung mahimo ayaw mo og sulod og relasyon usa. Kay makadisturbo na sa inyong pagtungha. Kung makahuman mo, kamo na'y mag-igop kung unsaon ninyo paggamit ang kurso nga inyong nahuman within 4 years course. Maura na among gipangayo. Dili mi mo dili. Pero musulod mong relasyon siguro nga dili mo matintal sama ni Jose nga nagpatintal ba siya? Wa. Munang daghan kayo mga nag-eskwela sa nagkalain-lain, Luzon, Visayas, and Mindanao, pag-uli bilog ng buwan. Anong ibig sabihin noon? Bilog ng buwan, bilog ng tiyan. Salamat sa Ginoo sa akong amigo, ato ang manager mga kaigsunan diya sa Rosco, atong maaptikon o makusganon nga amigo, long time you see, Sir Teresito Pialago, tag-iyag mga sakyanan. Kumusta man ka diha uban sa imong pamilya? Diha sa Iloilo. Ako makusganong amigo kan adto mga kaigsunan. Pirmiro gyud akong working mga kaigsunan mao ning adto dito sa dapit diha sa Bai City mga kaigsunan diha sa Obrero. Ning tabang ganit ning dalas karton mga kaigsunan kay bubalhin ako sa eskwelahan magpuyo kusta ko kay eskwelahan. To apo dito silhikon mga kaigsunan. Nga magmata mi kani atok alas 2. O niya magdala ko naama ko'y kasit ni ato mga panahon nagikan sa Cebu while ko manilhig may sunantod alas 7 mag-atbok ning ground may sun karon puro dagko na kay building may sun. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi Sir Teresito Pialago sa tanan nga Pialago family gikan gayud sa Iloilo nga nagwas-usab sa atong nga programa karon. Dalay gud ang Ginoo sa walay katapusan ang atong amigo usab si Brother Johnny gikan sa Saudi Arabia. Aning uli na maigsoon na diya sa Manhuyon. Muna nga, salamat sa Ginoo sa atong mga kamayguhan kani adto ba. Nga ato pong ma-refresh ang mga kahagahapon mga kani adto ba. Mabalik tas ato nga gibasa maigsoon kay wala ta matulin. Ingon dire, si maayog barog ug gwapo nga pagkatao kini ba masyak maguday ni mga batan-on. Tan-awa ra asawa bisag naanay bana. Bana niya kisa may yung bana si Putipar. Nag-asawa Putipar ay naibog mang Jose. Makidulong naman hinoon Ingon diri, wala madugay, tanawa ragon wala madugay. Ay pasiklap-siklap, pasulyap-sulyap, pakunwari mga ekson. Ingon diri, ang asawa ni Putipar, giabo o kaibo kang Jose o miingon siya, magdulog kita. Human. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Cristi Pargan Rebas Revolem. Amin, John Pastor. Si Jose, mahinadlokon siya sa Dios, wala siya natintal sa tentasyon. Yes, yun na. 100% saludo ko na. Saludo ko. Ako ning isir ninyo while ko nag-live dire. Ano bag ko pa to ning gawas ako nga wife. Doon nagoy sa mukan. Engon siya, gusto siya makiksix na ko. Naras inatibukan din ni sa Negros Oriental. Siyempre nabitay service. Kung dukiro pag ikong pagkatao, maingon din ko nga, mangita ko pa maagi ayay. Wala bitay akong asawa. Akong gisiran sa mensahe, Ginoo maigsoon, wala nang may reply. Wala na akong reply o pagana, kundi i-replyan na akong mensahe, Ginoo nga, ikaw o ako, tudloan sa insaktong kamatauran ng awang ko, Jose. Kato may mas grabe to, kay gikunitan ko siya, ta ato ning basahon bi aron mahuman Ningan diri o. Ingon diri, magdulog kita. Apan midumili si Jose og miingon, samtang ani ako dinhi, gipiyal kanako sa imong bana ang tanan nga ania niining balaya. Managsama kami gahom niining balaya. Grabe sa giing na niya yung asawa. Pareha mi gahom sa imong bana, pero dunay ray wala ka pareha. Kaya giditan gyud siya sa iyang asawa. O walay bisan unsa dinhi
nga gihikaw niya kanako gawas kanimo nga iyang asawa. Klaro din eh. Perti binang klaro ha. Pero sa kasagaran, sa kalibutan, sa ilibgon, maigsuon, moingon man na nga, wala bitaw si pare, wala bitaw si Mari, okay na ay. Kasar bitaw, os kagabi, os kagabi eh, na magsigi man na mangigsuon. Mapahimuslanon man ang tao, mao nga sayon lang kaayong ilhon, ang kinaiya sa tawhanong kinaiya. Basahan ninyo ang Galacia Kapitulo 5, versikulo 19 nga to sa 26. Gasunod na yun na megson ang pag-ila usab sa espiritu sa Ginoo diha sa usa ka tawo, mabalaan sa una ato sa ning basahon padayon. Busa dili ako makaako paghimo sa ingon kadaotang buhat o pagpakasala batok sa Dios tan-awaran. Dunay dakong respeto si Jose sa bana sa asawa ni Putipar. Giingnan niya asawa, dako ako o respeto sa imong bana labaw sa tanan sa atong Ginoo. Ginoo igsuon dapat maoy dakong respeto ta. Kay dili ko kaako. Kay na atong mga panahon na wala biyag bana, wala bis Putipar, sila rang duha ka asawa. Moingon man ang usa ka tawo niya may suon nga dukirok o pakigilawas, ayay pertira ba ning nindota gikan sa kitin hangtod sa ulo. Nagsidlak mga kaigsunan sa kagwapa-kagwapo na ibog mag-asawa ay pagkasiyawan. O bisag adlaw-adlaw gidani sa asawa ni Putipar si Jose aron pakigilawas kaniya, tanawa ra ba na? Klaro ba kanang pakigilawas, alang-alang di nato ni basahon. Unsa man di ang pakigilawas, di 6? Dili tong 6 nga number, may son 6. Ingon rin, pakigilawas kani, wala gayod manumbaling si Jose. Wala na gid magtagat. Kay kanang mga bahay may igsuon, namay na minaw karon. Eh siyempre may ikson alang-alang ang laki dili maki duol sa usa ka babay naman nga morbayot maning tawhana ay di ba? Wa man di man kabalo hadlok magbayi magpabayong man, pero si Jose maigsoon iyang gibarugan nga mahadlok sa Ginoo. Hello, ikaw ug ako imo na baning nabuhat nga manadlokon kas atong Ginoo. Bisag lagi o imuhang bana, lagi imong asawa, layo mo nga matagusa. Eh ang tinud-anay maigsoon ang magbuhat og sayo, mauro may maimpierno man. Dili man katong gilimbungan. Hello. Dili man katong gilimbungan. Katumang nang limbong, may maimpierno. Ang sa man day batasan ni Satanas, di ba? Limbungan, kawatan. Ingon ang 11, apan usa ka adlaw ni ana misulod si Jose sa balay aron pag-atiman sa iyang buluhaton. Kini mo'y bugat na dinhi na gyon igsoon. Nahiatol niini nga walay laing tao dito. Gigunitan sa asawa ni Putipar ang sapot ni Jose og miingon, tanah. Gunitan ang igsoon, wa na sikpaw ginunta. Pero sa gibuhat ni Jose nimbol ho. Ang nabilin maigsuon kato na lamang taas bukton tingali long sleeve ug unsa. Ana magdulog kita apan ming episode og bingdagan si Jose ngadto sa gawas og nahabilin ang iyang kupo. Iyang kupo usa man ang kupo kato bang gibutang sa luyong maigsuon kanang kupo kana burag suporta pa na sama ani jacket nabilin ayay mamotoy girason sa asawa. Tanawa na ko diri iyang kupo dito sa kamot sa babae, tuan na gyud unsay gibuhat sa babae. Kay ang bistira man ni Jose ang nagunitan o nakadagan man si Jose, gitawag sa asawa ni Putipar ang iyang mga sulugoon. Tanawa ra o giingnan, tanawa ninyo kini, gidala sa akong bana dinhi sa mao kining Hebrohanon
o karon buot niya kaming pakaulawan, misulod siya sa akong kwarto, kay buot niya akong pahimuslan apan ming singgit ako. Grabe ra ba kay mudaman eh. Kani bang mga tao nga daotag una-una, pertera bang pagka-aktora, pertera bang pagka-artistahan, pero dili madalang inartista ang Dios. Hinumdumi mga ekson, mga higala, mga follower o mga listener sa Sign FM 95.3, dili madalag inartista, inaktor ang Ginoo. Dili madalag inartista ang atong pagsimba diha sa matag Domingo, matag Sabado. Hello. Kung artista ta, siguro nga dili ka malakansi sa atong pagka-artista. Hinumduman na to maigsuon kining asawa ni Potifar, artista kay nagdrama. Gitawag dayon niya kay wala man siya ka pakighilawas ni Jose nga ihang naibgan. Ang nabilin kay kupo or man maigsuon sa amaton niya iyang ihanig. Naglagot siya kay wala siya kahuwasis iyang kaibog sa iyang kaulang. Uprang kako. Wala siya kahuwasis iyang kaulang kay kanira bang kaulang maigsuon. May pay hayupan kay mahuman pagpaulag maigsuon dili na umanabdos na kining tawo ra ba? Klaro di ba? Dili na pwede gulo siya bingay maigsuon kay maunay bugat sa kalihukan sa bana o asawa. Maumanggani ang banag asawa kung dili na makighilawas ang bana, dili na makighilawas ang asawa sa duha ka sitwasyon na anagunay bation silang duha. Moingon man mura magnaan ay gikaringking ni ay labi nag-abuguan na dili ko na katalikot-likot sa balay. Asa makagikan? To na po kas imong bay? To na kapos imong laki? Nganong lulamano man ka dito? Na nagbulag na pa ng mga Kristohanon, maigsuon ka nang maglamano sa simbahan. Siyempre ang mga born again, lamano, sister, bader, na ama po'y sulok-sulukan, kay dunganon, dugayon ang pupuhi. Yada na pagpo'y mga nilantawan nga mura pong dili sa maayo. Ayay, nakalantaw magpana, nakalantaw asawa, pag-uli nilunggupay, bulag ang resulta. Anak bang nasobrahas ka abukuan, maora pa na'y mag-una-unag binuang, klaro dili. Mauna oy, maguna-una man nagdautan, maingon man na ay maguna-una man ko kay ikaw ug ako igsoon dapat magiyahata sa atong Ginoo. Tanawa gud si Joseph. Nadala siya ay wala man ka paghilawas ag bana asawa di drama dayon siya. Gitawag dayon lagi ang mga sakop tanawa ra ko. Ingon dire tanawa ninyo kini gidala sa akong bana dinhi sa amo kining Hebreano o karon buot niya kaming pakaulawan. Grabe ako artista. Misulod siya sa akong kwarto kay buot niya akong pahimuslan apan ming singgit ako. Grabe ito kayo lagi. Sa iyo pagka dramatista ba? Ingon ang 15, umidagan siya o bibiya niya kining iyang kupo, gibiyaan niya ang kupo. Versikulo 16, gitaguan niya ang bisti ni Jose hangtod sa pag-uli sa iyang bana. Gitaguan niya, wala niya giuli. Ang abot siyang bana, ayay, gitrama maggunit sa mo. Ingon dire. O niya, gisuginlan niya ang iyang bana. Sa tinumutumo niyang istorya, kanira bang tinumutumong istorya maigsoon? Sige, kaingon ko na, kung Kristohanon ta maigsoon, kusog tayo tumutumong istorya, kita ragya po'y mag-problema. Sa ito pang pagka-Kristohanon maigsoon, magsineryos lang ta. Klaruhan ay langgo, dili lang ta magtumutumo ay. Tanawa na ang asawa ni Potifar, itumutumoan niya sala, si Jose, minglampos wala, o man oy. Wala. Sa katapusan ni ini maigsoon, nahimong gobernador na hinuon si Jose. Kung imo ni siyang basahon tanan, sa kasaysayan sa kinabuhi ni Jose, grabe kay sa introduction. Grabe sa kasinatian sa kalisod sa iyang mga igsoon. Gihulog dito sa banga. Gipasanginlan.
Sa imong kinabuhi so na encounter na ba na nato eh? Kung imo na sinabi pasalamati ang Ginoo kay luyunin ang tanan kadaugan kasiguruhan panalangin ang nag-atang sa katakusan kanimo kanatong tanan Exxon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Tano Alj. Maayong buntag pas. Salamat sa Ginoo sa inyong mga pulong nga gipalandong sa tibuok Katilingban, watching from Candauhay, Dumaguete City. Kumusta mo diha, Brother Tano Alj, uban sa imong pamilya, sa inyong mga anak, og labi na ni Pastor Atoy, og ni Day Chanel, og ni Dong Juniper. Una nga ako karon makalusot-lusot naman gyud ko kay naa na listro ang motor. Kani adto maglikay ko maisor kay walay listro. O yan nakuha na nako ang listro gikan sa kompanya. Mo expired ang listro may 2027 pa. Perting dugaya 3 years. Una nga pagkakaron ang ako lang gyud nga kahimtang karon kini na sa pag-atong trabaho obligasyon ba. Maraming salamat sa Ginoo. Kumusta mo diha sa Candauhay, Dumaguete City sa inyo nga pag-watch o sa inyo nga pagsunod sa mao nga programa. Dinis kabukiran maigsoon kanunay lang kitang nagpaabot og mga mensahe. Even walay wifi connection or kasagaran magud pagkakaroon sikira pong ka-burn out. Muna nga dunay mga panahon dili ta maka-live kay mag-burn out man mga Exxon. Salamat sa Ginoo sa inyo mga kinabuhi sa tanan nga mga Tano family. Ingon diri gitaguan niya ang destiny Jose hangtod pag-uli sa iyang bana. O niya, gisuginlan niya ang iyang bana sa tinumutumo niyang istorya. Tinumutumong istorya. Lisod na. Ingon sa tiri, kanang Hebreanon nga imong gidala nga ni sa ato misulod sa akong kwarto kay buot niya akong pahimuslan. Apan ming singgit ako busa mindagan siya o nabiyaan niya kining iyang kubo. Na high blood si Potiphar aning tumura perting laguta sa itagaan pa nako si katungdanan ang tanan nako nga pagsaling niya iya gikuba. Pinaagi na ko sa asawa bilanggo taon si Jose gipadako di pa bilanggo pero kay doon na may Ginoo naluoy lang yapon si Potiphar gitagaar gyapon katungdanan si Jose bilangguan. Rabis ang tinudanay nga nangalagad sa Ginoo mga alagad sa Ginoo Ginoo na mga itagpamaagi mga panglihok ato ning basahon tanan be. Ingon diri ming sintak sa kasuko ang agalon ni Jose. Grabe sa pagkabati niya niini gipadakop niya si Jose o gipabilanggo tipon sa mga binilanggo sa hari. Kagulkol gi Jose. Pero murag yapon maigsoon. Doon na may Ginoo, bahalang nagkagulkol sa dito sa bilangguan. Hasta mga piniriso na bago o ang mga piniriso maigsoon mao'y nakasugilon nga mao'y nahimong instrumento. Nga sa panahon mga kaigsunan nga dunay nalibgan mga kaigsunan sa usa ka hari nga si Jose lamang ang nakatukan sa tinud-anay nga kahulugan sa mga damo. Nahimo siyang gobernador. Hasta iyang pamilya nalingkawas sa gutom within 7 years. Grabe siya. Nga hulaw. Ingon diri apan nag-uban kang Jose ang Ginoo mao ni nindo. Kung ang Ginoo gani mag-uban nimo, walay ni bisan kinsang tao nga makapasakit nimo. Walay ni bisan kinsa nga tao nga makapanamas-tamas nimo. Makapanamas-tamas matingali pero kadyot lang. Daklit lang sister brother. Makapasakit matingali pero daklit lang. Saglit lang baga kung Tagalog pa. Pero kung mag-uban nimo ang Ginoo, wow. Saludo ka kahit kanino. Ay na ay Ginoo. Kung ipahiluna ka, ipahimutan ka sa pagkamaayos Ginoo ato ginang hinumduman higala. Engon dire, apa nag-uban kang Jose ang Ginoo o gikaluy-an niya si Jose mao nga gitagad siya pag-ayos sa gwardya sa bilangguan.
Grabe sa. Bisag disintak ang hari maigsoon nga si Potiphar. Pag-abot sa bilangguan, ipatagan lang gyapos mga piniriso. Nahimo ra gyapong labaw-labaw si Jose sa bilangguan. Gitugyan sa gwardiya kang Jose ang katungod sa pagdumala sa tanang gimbuhaton sulod sa bilangguan. Wow, murag Robin po mga ekson. Kasi Robin na nabilanggo kami ato dito nakagabag salida si Robin kani ato panahon na katong bad boy. Ning sikat og samot si Robin. Munang ikaw ug ako mga kaigsunan kato siya salida pero tinud-an na itong kinabuhi ni Robin. Pero wala dili man na mao atong topic ato ra tong girilit mga kaigsunan sa kinabuhi ni Jose. Og walay kinahanglan nga mabalaka pa siya sa bisan unsa nga iyang gipiyal kang Jose kay nag-uban man kang Jose ang Ginoo. Grabe an awaragot ang mga tinuod nga mga katawhan sa Ginoo. Dunay mga sitwasyon maigsoon nga naas alanganin, pero kay kun mag-uban gyud nimo ang Ginoo, mahimo ra gyud kang pinasahi bisan unsaon. Tingali sa katilingban o sa mga katawhan dili ka mahimo pinasay sa ilang panglantaw. Pero kung ikaw o ako magkinabuhi sumala sa plano kabubuton sa Ginoo, wow, magpabilin na gyud kang mahimong mapinasahi ato bangan sa Ginoo. Tanaw ra gud si Jose. Try ra ginoo basa ang kinabuhi ni Jose, kinabuhi ni Daniel, kinabuhi ni Moises, kinabuhi ni Elias, tanan, kinabuhi ni David. Katubang mga tao ba mga kaigsunan gagikas pagkauyamot ba? Kung sa kinabuhi ni David, magbalantay sa mga karnero sa iyang papa. Iyang mga magulang, mga sundalo, mamamatay tao. Siyempre sa una, nasod batok nasod, pinunggutay, tinikbasay, sinumbagay. Pero si David maigsoon, gamay pa, batanon pa, naglugos pagdalag espada, naglugos pa ang iya nga taming maigsoon. Unsay gidalaran niya, saplong lag 5 kabok bato, patay si Goliath. Si Moises maigsoon magbalantay sa karnero sa iyahang ugangan sa nga si Jethro. Gipaadto sa ito. Samantalang si Jose magbalantay sa karnero sa iyang papa nga si Jacob. Idagdaog mutoy lisod ang kinabuhi ni Jose. Kaya ultimo ang iyang mga igsuon ning daog-daog niya. Ming panamas-tamas niya ato mga panahon na nimbalos pa si Jose wala oy. Ang kinabuhi o kinaiya, ang karakter ni Jose sama sa kinabuhi ni Jesus. Ikaw o ako, pastor, pastora, bisan unsang kahimtang sa sitwasyon nga naa ka, dili gyud na siya malikayan aron pagtisting kung tinuod ba gyud nga naa nimo kauban ang Ginoo. Si Jose ni atong panahonan nakapasar siya sa mga tentasyon. Nakapasar siya sa mga pagtisting. Nakapasar siya sa mga pagsulay. Ikaw ug ako human sa mga pagsulay lonlon kalipay. Ato ning i-play my ison while ta nagpadayon sa atong programa. Dunay mensahe si Brother Pops Dillon Menggito Garcis from Lapu-Lapu, Cebu City. Amen. Matinud-anon jud si Jose. Ug adunay kahadlok sa Ginoo, respetado si Jose. Yes. Ikaw ug ako ang bugat sa tao, ang lisod yun nga buhaton sa tao kining respeto. Kay kung ikaw ug ako mawala ang imong respeto sa mga alagad sa Ginoo, mawala ang imong respeto sa imong silingan, sa imong isikataw, sa tanan, ang respeto bugat bena. Si Jose doon na say respeto sa bana sa asawa nga nagpinta niya. Ingon siya, ni ining balaya pareha migrang ko sa imong bana. Tanan yatagan ko katungdanan gawas nimo. Ay naibog man ag asawa. Pero unsay nahitabo? Nilampos pang asawa.
Minglampos ba pagdaog-daog ang mga igsuon ni Jose? Wa. Matod pas taga Cebu, wa. Kay naay plano ang Ginoo sa kinabuhi ni Jose. Nahimo siyang gobernador. Ikaw ug ako, time will come. Pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwedeng kitang tanan nga naminaw sa FM radio, sa 95.3 o sa tanan nagwa sa Facebook Live. Babae man ka o lalaki, hinumdumi, makahuman ka sa tentasyon, makahuman ka sa pagsulay, kay doon na kay respeto sa imong isikataw, labaw sa atong Ginoo nga mahinadlokon ka, mag-uban kanimo, kanako o kanatong tanan ang Ginoo. Ano ni mensahe si Pastor Argon Jacob Arias. Amen. Hallelujah. Human ni atong tanan, eksoon, nabilanggo man si Jose, ipagawas. Ipagawas. Munang imuhang basahon ang kasaysayan ni Jose, asa siya kapitulo ha maekson na himong gobernador. Diya sa unahan maekson, si Jose gihimong gobernador dito sa Ehipto, sa kapitulo 41, versikulo 37, basahon na tanan diha maekson, nahimong gobernador. Grabe sa diha nga siya doon nagoy Ginoo nag-uban, tanang problema sa kinatibuk-an sa gingharian nasolban. Even ang damgo, tanawa si Daniel, nalibog si Nabucodonosor nga itong mga panahon na, ang tanan nga mga magbabara, tanan nga manggialamon gipatawag ni Nabucodonosor, apil na si Daniel ato. Pero si Daniel dunay pinasahi, ikaw o ako, pinasahi ato bangan sa Ginoo. Ayaw usiki, ayaw sayangi, o respetuhi ang tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Dalaygon ang Dios sa matag sa tanan nga nagasunod nining ato ka programa. Ari ta sa kinabuhi ni Job. Si Job maigsuon natintal og nadala bagyon sa mga kinaiya siyang asawa, wala oy. Si Job maigsuon nagpabilin sa fitful atubangan sa Ginoo, kay doon na sa respeto sa atong Ginoo. Atong basahon ang kinabuhi ni Job. Mao nga ikaw ug ako, kung doon na tayo respeto sa Ginoo, di gud ka makasala. Ano man, ingon si David, sulti ko kanunay o Dios, pahinumdumi ko kanunay sa imong mga pulog mga mensahe, aron ako dili makasala batok kanimo. Mao nga diha sa Salmo kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 6, bulahan ang tao nga dili maminaw sa tambag sa mga dautan. Kay ikaw ug ako kung dili gud ka maminaw sa mga tambag, mao man ni makadaot nga madala kas tambag. Kay doon ba yung mga tambag maigsoon sa isig ka tao nga makadalas imuhang kalautan? Yang mao pa na magbuot sa imong kinabuhi. Ayaw. Kung doon na kay Ginoo igsoon, barugi nga doon na kay Ginoo. Gawas kung gulo Ginoo ra na. Kay dili ko na tinuod nga Ginoo. Ato ning basahon tan-aw lago dire. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan o pusunod sa gibuhat sa mga makasasala. Ning sunod ba si Jose nga nahimo siya makasasala? Wala. Dako sa respeto sa bana nga mao si Potifar, labaw sa tanang respeto sa atong Ginoo. Ning ibso, ning sibat, ikaw pang tukiro, ug siro pag-unod, ayay, wala ra magpana dire. Wala ra mag-asawa, wala ra ba si Marik, si pare. Dali-dali oran ni. Human, goodbye. Ang Dios, muna ay matod pa sa istorya, karma. Muna na gaba. Ano na yung mensahe maigsoon? Amen, wala dyan si Job natintal sa iyang asawa. Papasalamaton, hinuod siya sa Diyos. Yes. Unang ikaw ug akong asawa o bana, parihar maguna. Parihar na. Kaya gidisinyo tas Ginoo, babae o lalaki. Sama siyang dagway. Imong basahon ang kasaysayan sa Genesis, babae o lalaki. Amen ba? Ingon dire, bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan, umusunod sa gibuhat sa mga makasasala o makig-abin kanila nga wala mo ila sa Dios.
Ang lisod magod, makikabin ka sa wala mo ila sa Dios. Kay ang tao nga wala mo ila sa Dios, dili man na wa man ay respeto sa Dios. Tinawhanon man na ang kinabuhi ana, wala mo ila sa Dios. Makikabin, it meaning to say, dili ka makigugoy-hugoy sa wala mo ila sa Dios. Engon diri sa dos, maoy ilang kalipay ang pagtuman sa palaod sa Ginoo og nagtuon siya niini adlaw o gabi. Mas nindo ang imong behavior ug imong karakter, imong kinaya pagtuon sa adlaw o sa gabi aron ikaw ug ako do nagutay respeto sa atong Ginoo. Si Jacob, si Job, si Jose, si Daniel, mga katawhan kani ato dapat maunay atagan tong dakong pagtulunan. Dili kay karong mga katawhan nga puro ra makaingon jud ko maigsoon, makaingon gud ba kung sa kahay naabot sa una-una. Pero kung ikaw ug ako naa ang Ginoo ang imong una-una kasing-kasing ang imong prinsipyo baruganan gikas atong amahan, amang Diyos. Amin. Adunay mensahe si Brother Pops Dillon Manguito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City. Amin. Ingon ang atong buhaton isip alagad sa Ginoo. Ilikayan ang kaulag. Likayan. O mangani diri maigsoon naglikay gud ta makaigsoon even pagani paglasti-lasti sa motor. Ako di ko magpalasti labi nagdili nako bisa kauban pa nato sa pagpangalagad. Kay kining mga marites, grabe ra ba kay nang mga sniper maigsoon imingon man hala si pastor na matagilaste. Mo prangka ko igsoon. Gawas og dunay mga emergency. Mapugsat ta. Pero magsige na kaglasti-lasti bisag dili imong asawa, dili imong bana, bisag mga dalaga, dili guna maglikay ta. Mao mangani ang tao dili makabuhat yung dili mao kay di man sa mulikay. Muingon man nga wala bitaw si Mari si pare, wala bitaw galantaw, okay ra ni ay. Sure. Kung magtuon kag bala ang kasulatan ingon diri maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo og nagtuman siya ini adlaw o gabi. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa og mamunga sa tingbunga og ang dahon dili malaya sa tanan niyang pagabuhaton siya magmalampuso. Wow. Kung doon na kay respeto sa atong Ginoo, sa tanan nimong pagabuhaton doon na gyud kay kalampusan kay kauban nimo ang Ginoo. Kung doon na kay respeto sa imong isigataw, mas more nga doon na kay respeto sa atong Ginoo. Kay ang Dios may imong pahiluna nimo. Ang Dios maoy mupaangay, pinaangay igsuon dili sa tao. Kay ang tao naguna-una sa iyang kaugalingon, naangay na siya, pinaangay na, pero sukwahi ato bangas Ginoo di ikaw na magdugay. Hello. Ato nang basahon ang Job. Job kapitulo 1. Versikulo 1 ngadto sa 5. Sa kinabuhi ni Job maigsoon, wa sab siya magpadala sa pagpaluya sa iyang asawa si Job. Sa kinabuhi ni Lot niya itong mga panahon na sa pagsunog sa duha ka nasod mga kiusunan, nawili ramang gutong asawa. Kay kwartahan biya si Lot, ay lingi man. Una kung mawili kas kaptangan sa kalibutan, maunay buganoy sa imong kapilihan. Hello. Tagaan na itong respeto ang Ginoo. Mao nga nasayod ang Dios sa matag usa kanato. Sa tanan nga mga follower og listener sa Shine FM. Sa tanan nga nagasunod nining mao nga programa, nasayod ko kamo, ikaw, kitang tanan dunay respeto sa atong Ginoo. Atong imaginon naghago mo og panahon. Nasayod ang Dios, nasayod usab ang inyong ubos nga laga. You and I dunay nagkalaing-laing obligasyon, trabaho para sa atong pamilya, obligasyon sa atong pamilya, panginahanglan sa atong pamilya, apan ikaw ug ako naghatag og panahon aron sa pagpaminaw sa mensahe sa atong Ginoo. Kay kining atong mensahe nga atong gipaabot nining mao nga dapit, dili ni akong mensahe, dili ni mensahe sa simbahan, kundi dili mensahe ni sa atong Ginoo aron ikaw ug ako
magiyahan sa tanang panahon sa atong kinabuhi samtang buhi pata dinhi sa kalibutan atong gipuyan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Simi Jens Maison, murag Chinese nga profile mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi usab ni Sister Chirimi Kadayday Rodriguez. Salamat sa Ginoo diha sa mga Kadayday Rodriguez family. At tingali murag ako man ang estudyante mga igsoon kaniadto classmate ni Pastora Imogene Candelario, ini si Ma'am Kadayday Rodriguez. Kumusta pa mo diha sa Bindoy? Murag na under na ko ni sila sa year 2018 or 2017 sa TLA subject. Salamat sa Ginoo sa inyo mga kinabuhi. Inyong ubos nga lagad kanunay gun nga nagdasik sa mata ko siya. Ato nining basahon bekining ho. Siyo mga kaisuunan, wa magud siya gawas o wa siya musupak sa plano sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Even ang iyang pamilya, even ang iyang puso, iyang asawa, wa naging siya magpadala. Kingnan pagani iyang asawa, asa matumabasa may igsoon sa kapitulo 2 versikulo 10, tanawa ra gud ang gisulti siyang ni Job nga to siyang asawa. Apan giingnan ni Job ang iyang asawa, ang imo ang sinultian sama sa sinultihan sa babaeng buang-buang. Iyang giingnan hinuon gani iyang asawa nga kini bang imong sinultihan, sister, brother, my love, sama sa usa ka babaeng buang-buang. Mudawat balamang kita gikan sa Dios ug maayong mga butang ug dili sa mga daot na munang ikaw ug ako maigsoon. Klaro man gud nga mudawat pabata, mudawat rabatag maayong mga butang, sige ra tag aleluya. Onya o madato na ta di na ganit ta kabalo mo simba. Gawa sa mga laing nasod nga nagtrabaho kay under control sa ilang mga amo. Dinis Pilipinas ayaw pagpakontrol sa trabaho, negosyo unsa mga butang. Tingali dili 100% nga mosimba ka kada Domingo, pero dili po tingali maigsoon once a year lang na lamang na humanta mosimba ra tag panahon sa birthday. Dahil ikaduha kamatayon na maigsoon, dili na sab na sa ikahimuot sa Ginoo. Even si Jesus doon na sa mga panahon nga mosimba dito sa sinagoga, muadto sa mga bungtod sa Gitsemani, sa bungtod sa sakripisyo aron siya mag-ampo dito. Anywhere pwede tang makaampo, pero ang pinasahi, even ang Dios nagahin siyang adlaw pagpahulay. It meaning to say, ikaw o ako dili pa makahimo nini nga ang tanan nga mga butang gikan mas atong Ginoo, mismo siya dapat siya mo'y atong sumbanan o sundon ang iyang kinabuhi igsoon. Unsay giingon diri sa Job mga kaigsoon. Job kapitulo 1, ingon diri, may tao nga ginganlag Job nga dito nagpuyo sa os. Sa Biblia may igsuon si Job, nagpuyo siya sa lugar nga os. Nagsimba, nagmatinumanon siya sa Dios. Wow! Mauni yang kinaiya. Matinumanon si Job ug nagsimba. Diba? Ipanalanginan si Job sa iyang kinaiya nga nahimo siyang nagminadukon sa atong Ginoo. Ipanalanginan, pero nag-agisag mga pagsulay nga grabe. Nagsimba o nagmatinumanon siya sa Dios. Matarong siya o naglikay sa pagbuhat og dauta. Paglikay importante. Tanawa si Jose, minglikay ning Ipson. O sa tawhanon panghuna-una may ison kaaso-aso na tong una-una sa asawa ni Potipan. May ingon na gyutos ingong asawa, mahuwasan na gyud ko ani sa akong kaibog aning Jose, wapo ra bagdaw kain ni. Unang kaibog-ibog may ison ini kauman, problema. Biktima sa kaulag. Matod pa sa atong amigo brother Pops Silon Mingito.
Likayan ko ng kaulag. Unsa man wala mo matagbaw sa inyong bana, wala mo matagbaw sa inyong asawa, wala mo matagbaw sa inyong ipakaslan, may payhayupan. Kaya magpaulag na, kasara, inikanabdos na, dili na. Dili na mangitag laki, mangisog, manungay pa na, kalabaw, sulay. Paulag mahuman na megsoon. Di ba sungayo ng buto, pakik-away na na. Muna nga doon na mo'y mga hayupan diya sa inyong panimalay, labi ng iring. Manungha na ng mga butong, magpaulag ng iring. Pero dili gani, wagoy iring, wagoy iro, labi ng iro. Matingahla na makamaison nga doon na kay iro nga bay. Pagkadagahan ng iro, mga buto. Pero inikahuman na kanabdos na wagoy iro nga muduol. Dili matahayupan. Namatay ka walingong desisyon pagdala sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Ikaw ug ako doon na kay gipagsumpaan, walay laing binuhat, may love. Ikaw ra o wa na lain pa. Wow. Ingon agpari, ingon pastor, imo bang gihigugma si Suanso, si Suansa? Yes, pastor. Yes, father. Wa pagani ka istorya. Yes, opo. Yes, opo. Hello. Apan si Hope may nadlokon o nagtuman sa ang obligasyon ngadto sa atong Ginoo. Ikaw ug ako adunay obligasyon sa atong Ginoo. Kung mabuhat na nimo, wow, mahimuot gyud ang Dios. Kung siya mo'y mahimuot sa tao, hinumdumi panalanginan bukas Ginoo. O wala na ilaing makapaggan niya na. Kadaugan kasiguruan kay ang Ginoo nay maghanay ng tanan igsoon. Ingon dire, matarong siya og naglikay sa pagbuhat og daotan. May 7 siya ka anak nga lalaki og 3 kang anak nga babae. Aduna siya usab 7,000 ka mga karnero, 3,000 ka mga kamelyo, og 1,000 ka baka og 500 ka asno. Daghan usab siyang sulugoon og siya maoy labing dato sa tibuok sidlakan. Labing dato, imagine nimo, sidlakan o kasadpan. Siya mo'y kinadatuan sa kinatibukan sa sidlakan. Siyempre doon na po'y tingali dato sa kasadpan. Doon na po'y timog ang hilaga. Kung Tagalog pa maekso. Pero si Job nag-ingon ang Biblia, siya mo'y pinakadato sa sidlakan. Grabe. Ingon dire. Nabatasan sa iyang mga lalaking anak. Tanawa ragon, that is character. Ikaw ug ako kung nabatasan yun nimo nga musimba ka, mangalagad ka, mulikay ka sa mga tentasyon, makalikay ko ka, labaw sa atubangan sa Ginoo, nga doon na kay respeto. Plus, doon na kay kahandog sa Ginoo. Plus, maikugon ka, maluluyon ka. Tanawa ragon si Jose, iprangkahan niyang asawa. Ikaw, ayaw diha og matabo. Sibat ko siya. Ingon rin. Nabatasan sa iyang mga lalaking anak nga banus-banusan sa pagbangkiti, tambungan nilang tanan og dapiton usab nila ang ilahang tulo ka mga igsoon. Siguro sige silang kakumbira tungod sa ilang pagkadato, sige silang ihaw karne, pila to ka kamelo, pila to makaasno, may supitinagana. Babay, versikulo 6, onya inikahuman sa maong mga bangkiti, siho mubangon sayo sa buntag ug maghalad siyang mga inihaw. Unsay kinabuhi ni Job? Mo sayo bangon sayong kabuntagon aron sa pagwali sa mensahes Ginoo. Mo nga ninin atong mga nga dapit. Sayo tang mubangon alas 3, alas 2. Makamata ko maigsuon. Maghala, alas 3 na di ay open sa FM radio. Pagka alas 4 live. Pag-share sa mensahes Ginoo aron ikaw ug ako mabag-o sa iyang atubangan. Or ikaw ug ako kitang tanan magiyahan sa balaang kasulatan. Manghinaot ko sa itong pakiguban-uban ini mga tagnaa, adun natay mapupo nga may pagtulunan sa kinabuhi. Sa kinabuhi ang ato nga topic mga kaigsunan, that is character.
Sihog maison ang iyang kinaiya mo sayo siya mata. Ingon siya diri. Sihog mo bangon og sayo sa buntag ug maghalat siyang mga inihaw sa mga mananap alang sa matag usa sa iyang mga anak aron pasayloon sila sa ilang mga sala. Kaniadto mao na ilang proseso. Pwede na silang mag-ihaw aron mapasayloon sa mga sala. Adunay mga organisasyon karon na makasala ilang mga yun. Ilang magpuasa daw. Magdanag man na mga igsoon. Papuasawon sila o makasakpan pero dili masakpan, dili papausa ano na pa magpuasa. Dili ra nato na i-mention mention ka naglaing-laing mang proseso des pagpangalagad pero kana siya pamagi ha kani adto ra na. Magdanag man ang tao, magsigira man nagpagpakasala kay man ay magpakasala ra ko kay mupuasa di ko pila ka adlaw. O niya inig puasa mention maingon pa nga, sister, brother, akong gipahibalo kay pagpuasa kog 5 ka adlaw, 10 adlaw, tingali mention bisag moingon na lamang, hantod moingon na lamang usa ka 1,000 ka adlaw mupuasa ko palihog og tabang ampo. Mistil pa ba man nimo i-diskurso sa ibong mga kaigsuonan? Mistil pa ba nimo ipahibalo sa social media? Sa katilingban diha sa simbahan nga magpuasa ka? Aron kunuhay nga wala kay kaon-kaon? Nabas Biblia may igsoon nga imong ipahibalo? Wala oy. Sihong maison nabatasan gud niya nga mumatasig sayo aron paghalan. Kay iyang nakita ang iyang pamilya na tingali dunay mga sala kakani adto mga panahon na apan sa diha nga nagpakatawo na si Jesus Christ ikaw ug ako igsoon dapat makahibalo tas kamatuoran tinud-anay nga kamatuoran kay ang kamatuoran mohatag nato kagawasan kanang inana nga proseso nga mga tao makasala mga batan-on makasala papausahon ra o kasakpan o dili ang sao man na mismo kita may nagtudlo sa pamaaging dili mao. Kung naas Biblia, di naas Biblia, pero wala anong magtumutumo man ta. Mao nga dinhi sa atong programa, wa ta mo gawas sa atong topic, wa ta mo gawas og laing diskurso, kundi ang atong diskurso mensahe sa atong Ginoo, dili mensahe sa tawo. Ingon diri kanunay siya kining gibuhat kay nagtuo si Job nga bisan og wala tuyoa nakapasipala sila sa Dios. Diba? Even si Job ning dahatag og dakong balor sa pagkamaayos Ginoo, gipanalanginan siya. Pero ning abot ang mga pagsulay kay migsaka si Satanas dito, giingnan niya si Satanas, ay asa may imong toyo dire sa akong trono. Ingon si Satanas, kasoroy-soroy god lang taw si imo nga tao diya sa kalibutan nga si Job, dili pa kabalikason niya na. Ingon ang Dios, ala sige ato asyo sakita siya bisag unsa apan ayaw ra siya patya. Ikaw o ako nagkalain-laing mga pagsulay nga moabot ka nato. Yatagan patag nabilin nga gininawa tsansa sa kinabuhi dinis kalibutan aron mahinumdum ta sa atong mga sala. Dili siya gusto nga sa panahon sa iyang paghukom ikaw ug ako maadto sa impyerno. Hinitag na og dapit sa kabuntagon nga gihatag sa atong Ginoo, manghinaot ko ano na tay makatunan ug mapupo nga may pagtulunan pinaagi sa balang kasulatan. Dalay gud ang Dios ang atong oras karon. Alas 6 naman hapit mga igsoon, alas 6:22 naman dai may dili kay alas 6 hapit kun dili alas 6:22 na sa kabuntagon. Pag-ampot na mga igsoon. Sa samang tagna sa samang higayon o mga adlaw may igsoon Sabado man di ay basi makasayo ko live may igsoon kay duna koy exam ug mga adlaw alas 7. Ingon anak mga kaigsuonan, matag-usa na to ka kinabuhi, dapat kita na ang mobahig sa oras o panahon ngayang ipiyal ka nato mintras aduna patay gininaw. Labaw sa tanan atong respetuhan ang pagkamaayos Ginoo sa atong kinabuhi may ihipin sa atong pamilya. Dalay ko ng Diyos sa way katapusan.
ato kinisirhan sa mga pag-ampo may soon labi gamhanan og mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios imong pagkunit o pagtibig sa among makinabuhi. Salamat o Dios imong pagatiman. Salamat o Dios imong pag-amuma nga kami kanunay mahidadlokon sa imong pagkamaayo o Dios. Walay nalilom o walay nasalipdan sa imong mga mata kining tanan dayagikan sa imong mga panglantaw. Sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao even sa laing mga nasod. Sa tanan karon naminaw sa Shine FM 95.3. Sa tanan nga nagasunod nining mga programa I declare blessing sa matag sa kanila. Aduna sila yung nagkalaing-laing obligasyon para silang pamilya, para silang mga anak, silang mga trabaho ng imong ipiyal kanila, mga negosyo o mga sakyanan ng imong ipiyal kanila. Panalangin o kanunay sila nimong panalipdan. Labaw sa tanan o Dios sa tibok na kong panimalay, sa mong tulog ka mga anak, sa kong ugangan, sa tanan na mong kaigsunan dinhi sa balot. Dapit sa Pilipika, pinanguluhan ni Pastora April Miacantura. Mga Ilhik family diha sa Kangkui Lord sa pamilya ni Brother Mario Ilhik uban siyang pamilya. O sa tanan karong nagasunod o naminaw sa Shine FM 95.3. Sa tulo ka syudad Lord nga palibot nining maong nga estasyon, ikaw magapanalangin sa matag usab kanila. Labaw sa tanan nga nagasir o nagapaambit nining maong nga programa. I declare blessing sa matag usab. Labaw sa tanan sa ako nga wife karon silang pagpahulay sa mga dapit sa Saudi Arabia Aman. Panalangin ni ug himuha siya pinasay sa maong nga lugar Lord. Ini nga tagda og dapit sa kabuntagon Lord, ako nagapasalamat gina kanimo nga nining mga adlaw aduna na pumi nagkalaing-laing obligasyon o trabaho nga imong gipiyal kanamo. Giahi kanunay, tultuli kanunay sa pagkamatarong gikan kanimo aron kami dili makasala pato sa imong mga balaod Amahan. Bisan pa man o Dios sa among station manager Pastor Gideon Candelario uban sa tibok niyang pamilya o sa among general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol uban ni Mama Aisa uban sa ilang duha ka mga anak. Sa tanan nga mga katawhan, sa tanan nimo mga alagad o Dios, sa tanan nga mga pastors, mga pastora Lord, sa tanan nga adunay obligasyon Lord, ako mga pag-ampo nga na kanimo. Guniti ang among kinabuhi nga kami kanunay maglakaw diya sa imong pagkamataron. Nga among kinabuhi o Dios mainlahin diya sa imong mga pulong mga mensahe. Aron kami kanunay magmadaogon dinhi sa kalibutan Amahan. Wala kami arang mahimo sa among mga kinabuhi. Wala kami arang mahimo sa among mga paningkamot, mga trabaho, mga negosyo, mga pagpanamuman dinhi sa kabukiran. Kung dili nimo ni panlanginan Amahan. Salamat o Dios sa makatawhan karon nga nay mga problema na karon silang tasatagsa ka mga pinimalay. Kung naaman sila o Dios mga balatian, ikaw magahikap sa ilang tipo o nga pisikal nga bahin. Gikan silang lapa-lapa, ngadto kayon sa pinakalimpolo. O pinag-isip mong mga labot, pinag-isip mong panalangin o gahom o Dios, mawagtang ang tanang mga balatian. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth. By the blood of Jesus Christ of Nazareth. By the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Kompleto nga kadaugan, kompleto nga kaayuhan, kompleto nya kalampusan, imong ihatag sa matagusan. Nya to nagatuman o nagasunod o nagkinabuhi, sumala sa imong mga pulong mga mensahe. Dungog himaya, nanalangin kanimo ang tanan, pinagisangalan samahan, sa anak sa Dios o sa Espiritu Santo, ang tanan mag-ingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo, manamilit ng inyong ubos nga lagat. Salamat sa Ginoo, ano na pa'y nakaabot sa ato nga live. Si Junit mga kaigsoon Agbon Anoy mga kaigsoon na nagwasasap sa ato nga programa. Dalaygon ang Ginoo, manamilit ng inyong ubos nga lagat. Salamat sa Ginoo sa inyo nga pwede ramong maka-replay. Sama ni Ma'am Norberta Yutratsi tungod kay kusog ang ulan diya sa Bindoy nining mga tagna. Dili niya madungog ang ato nga live tungod kay dunay nakadisturbo pinaagi sa pag-ulan sa mga dapit diya sa Bulon. Bulot Bindoy Negros Arienda. Pwede lang yung mong makashare sa ako nga ngalan Safri Romano Candelario mao na ako nga gigamit sa ako nga live. Although makaigsunan dire sa computer nga kanunay lang yun nakadaghan kong account mga igsoon
Una nga lahi din sa cellphone, lahi sa diri sa computer. Pwede ra gyud na ninyong i-search ano na tay mga live diha mga kaigsunan. Pwede lang gyud ninyong i-open. Nagpasunan na gyud na hangtod-hangtod mga kaigsunan ang ato nga programa. Dalaygon ang Dios sa way katapusan sa tanan karon nagwa sa Facebook Live o sa tanan nga naga-share nini ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Sama lang usab kamo nagapaabot sa mensahe Ginoo sa iyong pagkamay. Sa ngalan sa labing hanandon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Ryan Makasaon. Aniya na usab ang inyong boss nga lagad o boss nga higala sa social media Luzon, Visayas and Mindanao, even sa lain mga nasod o sa Shine FM 95.3 sa mga FM radio nga nagapalibot niining mao nga dapit sa Sitio Balog, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Ang grasya sa Dios ug ang pagigambit sa Balang Espiritu Santo makauban sa tanang mga balaan gikan ng orasaha alas 6:30 na sa kabuntagon. Maayong pagpangapi, maayong pagpamahaw nining adlaw nga weekend Friday today pizza 8 sa Nobyembre sa 2024. God bless everyone.